Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, no? Mayong buntag, mayong odto, mayong gabi, kinatong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Lunes, no? It's sa uno na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026, dali na kayo ang buwan sa Hunyo na sad, mga ka-listeners, no? O sa dili pa nino, sa taong kaigo sa tanan, nga nasunod ang dramahan, no? Salamat kayo sa pagsubaybay. O sa tanan na naminaw, no? Thank you kayo sa pagsunod. Sa mga sugilano nga gikan sa amin drama, salamat kayo. Shout out to niyong tanan, no? Amping mapirmi. O karon niya ang slime sumpay ning sugilano na sinuwat ni Marvin Francis Caballero. Part 21 na ta, no? Mga ka-listeners, no? Part 21 na ta. Tira ni Del Rizal. No, Jomari, Jom, please. Dili karon panahon sa pagkumidya, ha? Wag mo magkumidya, Krisha. Gusto ko siyang ikaatubang. Gusto ko siya mailan. No, sirhi pagbalik ang pultahan. Mamauli na ta sa karaang bay. Krisha, ikabala ka. Nako'y kargada nga da. Lisensyado ni, og naipermito carry. Unya dili to ordinaryong tao, ha? May mahibo ba kaning imong daang kargada? Kung usaman siya kademonyo. Pwes, bronze ang lead sa kong mga bala. Og bininditahan kini ni Reverend Father Masilindo Dayundon. Manaog gid ka. O sige. Kay manaog man ka. Tana, mga naog pa. Oh, ha? Tana dayon, Mr. Jomari Buenavedes. Mga naog tagkikan ining sakyanan. Kay magkilaw ta og sungay sa demonyo. Oh, Krisha! Sila na karon si Miss Grisha o Jumari ang miabot, Sir Maynard. Aha. Alas 8 na pasado. O pa'y pag-abot nila. Diin magkaring duha. Excuse na ni mo ha, Sir Maynard. Tabangan ako sinang ni Risa nga. Mag-andam sa lami sa alas sa panihapon. Nala, sige. Padayon lang, Iha Brina. Unsa man kahay mga lakaw nila ni Iho Jomari og Iha Krisya kagadiha. Dili gid ako komportable. Basta ni adinhi ang akong uniko iho. Ang espiritu sa babae nga kanunay magpakita na ko. Naanasat siya diha sa beranda sa taas. Jomari? Uy! Nga numihon naman ka. Di ta mo saka? Magulaanon kay siya nga nagtanaw na ko. Hey! Tana sa taas sa karaang pay. Kay gipaabot na kita nila para sa panihapon. Krisha, wa ka ba'y nakita sa taas? Ha? Diha sa veranda? Tara. Ha? Wa man. Kay, unsam din na, ha? Unsa imong nakita? Ang babae. Naanasad ang espiritu sa babae. Katong nakita sab nako sa dihang mikunit ko sa imong kamot. Katong gwapa? Oh, siya. Ang gituhuan ako nga mo'y espiritu sa namatay na kong inahan. Ambi ko ng imong kamot. Hala. Naatuot siya. Nagbarog sa veranda og nagsulod kihapon ng puti nga pisti. Magulanon kang iyang panakoy, Chong. Ano mo nga rin? Oh. Kaya gipaabot sa kamo alang sa panihapon. Iho. Iha. Kalit siyang nahanaw sa diyang kisangpitan ni Tito Menard. Chong, Sige na, tana, Krisha. Manaka na tas karaang bahay sa mga Benavides. Kaya gigutom na sa ko. Napahulong sila. Ug mo rin may nakita sa taas sa karaangpay. Ang kag nasagka na nindig na nga mo'y nipakita nila. Mao ka. Dig na.
Patay ka na. Pag malinawon, dugay na kadto. Dako ng bata masuso nga imong gikawilihan. May kaugalingon ng kabuot si Jomari. Hangtod karon, wa pag yun mahilo na dito ang iyang kalag. Nagsumpaag paghapon kini. Humo na bilanggo sa gikawid-an ni kagahapon. Diya sa veranda siya nagbarog, paminag. Og nakita usab siya ni Krisya sa dayang gigunita ang gihapon niini ang akong kamot. Iho Jomari. Tinuod na, Tito. Ikaduha na to na akong pagkakita niya. Angay na siyang mapahuway sa hingpit. Dili na siya angay pa nga mawili kay ang batang masuso nga iyang gikawilihan dako na. Kinsa ang gipasabot nimo, paminag? Ikaw, Iho Jomari. Oh, paminag. John, nga naman ka. Nagtimi-timi ka. Huwag ka ganahin sa pagkaon. Nalo ko yung na, Krish. Tarong og kaon, Iho Jomari. Ayaw pagsigi og huna-huna bahin sa gisulti ko. Isipan nga kabahin sa imong kinabuhi ang kamatuuran nga nasayran mo. Paminag. Pawa di sa tapad di Iho Jomari. Lakaw, kung diin kagikan. Pa? Tito? Papahawaon ko nimo din sa tupad ni Jomari. Dili ikaw Iha Krisya, oy. Naa siya, Iho Jomari. Nilingkod tapad nimo. Oh, Ayaw pagkakos kang Iho Jomari. Balik ito si mong gigikanan. Ayaw na panghamo. ikaw rang nakakita pa. Wa ko'y nakita. Wa. Tigna! Tigna! Mao ka ng kinatibuk ang hitabo, Brenna. Hala, uy. Maubad ay, Miss Krisha? Naklaro na yun ni Jomari nga ang kalag sa babae nga ginganlan og tikna. Iya kita ang inahan. Dini ko nagdako. Og karon lagi ko may baho nga kanang kalag sa babae nga magpakita dinhi sa karaang bahay. Inahanda ka na siya ni Jomari. Oo. Kalag nga nabilanggo siyang kawili, Brenna. Tungod sa inahanong gugma. Dili unta gusto mo piya siyang anak nga masusupan ni atong higayuna. Ni Jomari, Miss Krisha? Yes, Brenna. Pinangga gyud kaayo niya si Jomari. Kay bisan usa katapos ang gutlo siyang kinapuhi. Nawili pa man siyang mubiya ni ini sa dayon. Kanindot ka sa feeling. Kanang naa ang mama nga. Nag-atiman samtang nagdako. Sama ni mo. Naa ang imong mami Rolaida. Brenna. Dong, Jomari, sayo ka man kung mibangon. Onang. Wa ko'y tarong kinatulgan gabi nga naguna-una sa nasayran akong kamatuoran. Ha? Masay buot na mo ipasabot. Bahin sa kalag sa babae nga kanunay na akong makita sa taas sa karambay. Nga mauday ang akong inahan. Bitaw. Si mama ni mo digna. Nang tar sila, nahanaw na las noy po niyo, pero nganong wa malagi ko ninyo sultihi bay ni. Tungod kay dili mi mahimong manghilabot ang bahina, Jomari. Mahadlok magud in town bis posible kasako ni Senior Maynard kung amo ng buhaton. Unsay matuod nga hinungdan sa iyong kamatayon nang. Please, tugani ko. Tabi na ni mo dong ha, kay may buhaton ako sa Nang. sud. Di ka sa... Oh. Kining karaayos. Karaang bahay sa Viniberis.
Maulan niya ang naginusarang ubugtong saksi sa mga panghitabo dinis kagahapon. Natural death. Mao ka na ang cause of death sa inahan mo, Iho Jomari. Wagit kahay krimen nga nagpaluyo sa iyang kamatayon, ha? Iho Jomari. Malinaw ang karaang bay sa mga Benavides. Yan ang mga panahon. Usa klaro og tataw ang resulta sa investigasyon. Nga namatay si mama ni mo Digna. Tungod sa gitago nining sakit nga gihambin. Kaluoy din ako. Ug kaluoy sapsak ng inahan. Nagpangwili daing taon ang iyang kalag sa pagtaliwan at sa laing kalibutan tungod na ko. Ug niya tong higayon na masuso pa. Kalit ka naglain ng panahon. Tinuod ko. Puwa kayong kalangitan. Murag kulor sa dugo ang iyang kapuha. Unsay buot ipasabot ni ini. Diyos ko, walang untay dautang katalagman nga mahitabo. Kaysa akong nahibawan nga kining akong nakita, daw sama kapuwa sa dugo nga kalangitan. Usa kini katimaan sa dautang katalagman nga muigo sa kalibutan. Ginoo ko, ang habog kayong bukid sa Olympus, nibugwak og baga kay aso. Paminag! Pa! Talawag talag sa og talan-aw sa kalangitan og baga kay aso nga gibugwak gikan sa dagong bukid sa Olympus. Pa! Dili normal kining kakusog sa pagbunok sa uwan. Timaan kini sa usa ka makalilisan unya nga katalagman. Tinuod yun ay ang nahiswat sa kasaysayan nga nahimong usa ka patay nga bulkan ang dakong bukid sa Olympus. Paminag. Pagandam, kay hapit na bupatim maaw ang katingalahang dapit. Ang gisaad nga paraiso nga yuta alang sa mga matinud-anong magtotoo ni Satano de Lucifero Sulfatos, ang Tierra del Sol. Paminag, kung aduna may gisaad nga bala ang dapit dinhi sa yuta, sigurado ko nga dili ka na alang sa mga magtotoo ni Satanas, kundili alang sa mga magtotoo sa Dios nga si Ginoong Hesukristo. Biyai ang sayop nga pagtulunan ni anak ko din ni Iho. Kuyog ka na ko kunhain ko karon, samtang may panahon pa. Kay nagkanipis o nagkanipis na gayod ang mga adlaw. Aron mo pili ka o mutapon sa matuod nga pagtuo. Paminag, matapos man ang kalibutan, apan dili ang akong pag-ila o pagtuo sa Dios. Jomari Benavides, ayaw og pakauwawi ang atong pagkabuena vidas. Way makabali sa akong pagtuo sa Dios nga akong gituhuan ug akong gisimba pa. Way makatarog sa akong pagtuo nga sa Ginoong Hesukristo akong manunubos. Tunglohon kayo sa atong mga katiguangan, hangtod nga bisag buhi ka pa, dugmok ng daan ka ng imong kabukugan. Ang tunglo nga pulong, iya sa taong dautan pa, gikan ka na kang Satanas. Apan ang gasa sa pagkamatarong, mao ang kinabuhing dayon nga gikan kang Ginoong Hesukristo. Balaan siya nga Dios, ug ang mutuo ug muila kaniya sa iyang pagkabalaan, mamatay man, apan banhawon niya siya, ug magpuyo uban sa iyang presensya. Ungulok! Uka! Diyos lang ang akong tuhuan pa. Arilok! Uka! Sa Ginoong Hesukristo lang ang akong bugtong manunubos. Rakutin dasan kapmani! Nagatuho ako sa usa lamang ka Diyos nga may tulo ka persona. Ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos Espiritu Santo. Sembergwinsa! Amen! Amen! Og Amen!
Dako kayo ang tingog, Mr. Millard, samtang nagsulti sila si Jo Marie. Yes, Brenna. Wasa ko makaklaro sa ilang panaglalis kay kusog kayo ang bunok sa uwan. Unya, nagpanugdog pa yun, nagpangilat. Maulagi, uy. Maayo gani kay nito ang na. Pero ang gikaguptan karon sa mga taga-tinhi, mao ang pag-ulbo sa baga kayong kasog gikan sa ibabaw sa dakong bukid sa Olympus. Tinuod ko di ay nga usa ka patay nga bulkan kanang Mount Olympus. Ug nahigmata kini pagbalik ikan sa pagkahinanok ni ini. Sud sa dugay na kaayong panahon. Brenna, nabalaka ko sa gipanulti ni Ashing sa dayon na gikan paingon dinhi. Magampo lang ko ta. Dili lang kita pasagdan sa Ginoo. Dili ka. Nga anhin na ta dinhi maabtan og makalilisa nga katalakman. Ug anhin na sab kita dinhi matapos, Brenna. Kuno sa pagbuot sa Ginoo, maugid ang matuman. Gusto ka. Wagit kita'y mahimo. Kay wa kita'y katungod sa pagsupak. Mangandam na lang kita kanunay. Ug ato pag yung pahugtan ang pag-ampo. Hello, Mami. Hi, Krisha. Nakabalita ko sa mga paghitapo diha. Pag-amping gid mo diha, ha? Yes, Mami. Salamat, Ma'am. Si Brenna, hain man siya. Nara siya uban ako, Ma'am. Kauban na misa sa kay room. Maayo hinuon. Ayaw mo pagbiya ni Jo Marie aron kun magkinaunsa naa siya nga makatabang ninyo ni Brenna. Yes, Ma'am. Sige, maulang ka na akong tuyo. Kay busy pa sab kaayo ko. Daghan ko giasikaso. Usa na niini mao ang abduction case sa anak og negosyanteng Chinoy nga higala ni Brenna. Si VJ Sandivar? O iha. Ako mo gikuha isip legal counsel sa iyang pamilya. Og ako karon mo ay nag-follow up sa kaso. Sige, Mami. Ambik sa mong kanunay diya, ha? Uban sa mga katabang. Thanks, iha. Bye. Bye, Ma'am. Bisag asa karong panahon na. Hinay-hinay nang nagpakita ang mga timailhan sa naghinapos ng bahin sa kalibutan. Humaabot na yun ang bagong paraiso sa yuta nga giingon kadakon ni Menard. Amo niya ni anang higayuna ang Tierra del Sol. Ang balaang yuta sa adlaw alang sa mga piniling mga magtutuo sa matuod kayod nga Dios. Magdala sa balaang mga tatak nga numero sa mapintas nga mananap ang 666. Hello, Menard. Laida, yahay na og panggawa sa mga sinyalis. Nga nagkaduol na gyud ang gipanagna nga propesiya nga naisuwat sa gihuptan natong libro. Pangandam jud kanunay, pinagi sa gitudlong pangadiyon. Kay ang matag loyal nga magtotoo, makamao sa maong pag-ampo. Oh, mahal kong Menard. Dinhi sa La Tierra, kalit lang nga nahigmata ang nahikatulog nga bulkan sa Olympus. Naukay usab kami din sa syudad human masayod ni anang maong balita. Karon lang yun, nibugwak na sab ni karon og baga kayong aso. Nya kulor puwa. Gamoy hinungdan nga nagpuwa karon ang kalangitan. Og naputos sa bloody asphalt. Ang palibot. Usa ka batang sa pinuminong. Gisukad masukad karon lang gayon na sinati. Gitamdan ko ang mga senyales. Ug nakita ko nga hapit na kini matapos. Nagkaduol na. Ang Tierra del Sol masinati na unya ug makita ang kaanindot sa maong paraiso. Ang gitudlo nga pangadyon sa matag individual nga miyembro sa kapatiran sa espiritual. Ayaw hikalimti og ludhi gayod ang iyang rebulto. Yang gipahimo sa sikretong dapit sa bahay. Buhat ang matag karon og unya. Aron pagpasalamat, pagdaig, ug pagpasalamat gayud kaniya. Oh, Menard. Oh, ngolok. Uka.
Ongoloko ka. Ariloko ka. Raikutin dasan kapmane. Rakutin dasan kapmane. Among talahurong agahon. Ania ako karoning atubangan sa imong altar. Nagluhod og dinupa ang akong mga kamot agi og pagtahod sa balaanon mo kayong ribolto. Ongoloko ka, ariloko ka. Nungao buya. Rakutindasan kampmani. Satano de Lucifero Sulfatos. Ubani ako sa akong mga gimbuhaton. Ayaw ako pasagdi. Warap o ka. Warap imak oyak. Talahorong Satano de Lucifero Sulfatos. Talahorong Satano de Lucifero Sulfatos. Nagayukbo ako kanimo o Dios namo nga matuod gayon gagamahanan gikan sa kinauyukan ug matuod gayon gabayhon sa hiniusang kalangitan ug impyerno. Lagbas na ngadto sa way kinutuban nga kangit-ngitan. Kami sa kanunay nagasimba kanimo, naghimaya kanimo ug amo kang balaanon sa tibuok namong kinabuhi kasing-kasing og kalag. Ikaw ang Dios namo sa matag kangit-ngitan kanunay nga nagauban kanamo. Dios nga usa sa malig-on mong sungay kami nagasalig kanimo. Sa imong ikog gatampalasan, ikaw nagalig-on kanamo. Ongoloko ka, ariloko ka, nunga ubuyaak, rakutindasan kapmani. Warap o ka, warap imak uyaak. Amo talahorong akaon. Ani ako karoti ing atubangan sa imong altar. Nagluhod og dinupa ang ako mga kamot. Agi o patahod sa balaanon mo kayo libulto. Ongolok oka. Alilok oka. Nungaob oyaak. Ako tindasan kapmali. Satano de Lucifero Sulfatos. O ba niya ako sa mga gimuhaton? Ayaw ako og pasagdi o ngolok uka. Ongolok imak. Ongolok imak. Arilok imak. Arilok imak. Nungaob uyaak. Rakutin dasan kapmani. Rakutin dasan kapmani. Talahorong Satano de Lucifero Sulfatos. Nagayukbo kami kanimo. O Dios namo nga matuod gayod gagawahanan gikan sa kinayukan ug matuod gayod gabayhon sa hiniusang kalangitan ug impyerno. Lagbas na ngadto sa way kinutuban nga kangit-ngitan. Kami ang kapatiran sa espiritual nga sa kanunay nagasimba kanimo. Naghimaya kanimo ug amo kang balaanon sa tibok namong kinabuhi, kasing-kasing og galag!
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaykon ang imong ngalan. Magimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaha kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, Iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanihi. Dili gyud luag-luagan ang pag-ampo. Oh, Yaya Ingrasya. Maora gyud kini ang labing lig-ong hinagiban kanato mga Kristiyanos aron mapiog ang paghamog sa mga dautan. Naghari na ang gahom ni Satanas sa kalibutan pinaagi sa mga buhat sa katawan. Ngawa na gid magsubay sibo sa kabubuton sa Dios, Yaya. Busa, pildihon tang yawa. Pinaagi sa lig-o natong pag-ampo sa Dios. Amen. Hinaot ka hangtod sa katapusang lahutay, makasustener unta ang imong buhing pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga atong Dios. Malahutayon ang akong pagtuo, Yaya. Busa, mamatay ko nga nagtuo ni Ginoong Hesukristo, nga mo'y akong Diyos. Salamat kay gitisok mo gyud sa imong kasing-kasing o panumduman ang tanang gitudlo ko kanimo sukad sa gamay ka pang bata. Oh, Yaya. Ug salamat kayo. Abi ni mo, Yaya. Nalipay ko kay nakakita na ko sa akong mama. Bisag patay na siya. Ha? Unsay buot mong ipasabot? Permi na di siyang napakita na ko, ya. Wala ko makailan niya itong mga higayuna. Uy, mao ba? Karong bago lang ni Sultis, Papa Maynard. Nga ang kalagday sa babae nga perming magpakita na ko. Mao nga akong mamadig na. Patay na ko ani kung mubuto kining Mount Olympus. Kay naigmata na ang nainano ka na kong bulkan. Lidog! Natayog ang yuta! Kahayak, dunay na abligad akong bato. Ug nasiya kahayak kayo. Hala, gayag. Hala, nilihok. Nagpakita na ang tira del sol. Diyos ko. Nagpakita ka karon sa imong binagro. Igo lang ayon ako ang siak sa kahayag. Nagpakita sa imong balaanon nga kaalam. Aron mong laon ang balaang dapit din sa yuta. Ang tira del sol. Pasilua ako, Ginoo, sa akong magkamasalaypon. Gamiton ko ang nabiling mga gutno sa akong kinabuhi. Diyos ko, pasalo ako. Isagyaw ko ang malaanon o harianon ni mong pangalan. Dili na yun ako magpaulipon sa dautan. Dili na. Himaya sa Diyos ngadto sa langit. Diyos ko, pasilo ako.
Sa ngalan sa Bahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Senyor Minard Benavides, ikaw ang una ko karong gipakikitaan. Padre Ferde Martiniano, nabalik na sa normal ang imong pag-isip. Sa bukid ka tinunglo, gikuha sa Ginoo ang tunglo sa dautan diri kanako, sir. Buot mo bang ipasabot nga imo nang napalgan ang misteryosong ganghaan sa Tierra del Sol? Oh, ug dili kay ang ganghaan lang, kundili lakip na ang kanindot o kabalaanon sa maong dapit nga daw usa ka paraiso. Kung mao ka na, taday ko sa maong dapit, Padre Ferde. Aron matuma na ang naisulat sa karaang basahon sa akong katiguangan. Ang dihog alang sa katumanan sa propesiya. Alang sa mga balaanon ug Diyos nun ang maong paraiso, Senyor Minard. Ug dili alang sa mga yawanon. Op, Padre Ferde. Nasaksihan ko gyud ang langit nun nga kayag ug nakita ko ang kabalaanon sa mga buhat sa Diyos. Alang sa mga magtotoo sa kapatiran sa espiritual ang maong dapit. Timan ikini, tunawon gid unya sa langit nung bidlisiw sa kahayag ang dagtum sa kaitom nga impiernohanon. Padre Ferde Martiniano, insulto mo ba ako, ha? Nagsulti lang ako sa kamaturan. Hoy! Dili ka ingon ni Ana. Tingalig dalimot ka. Demonyo ka sa padre! Oh, Pare kang badlungon. Og parehas ta nga ulipon sa daotang mga bisyo. Demonyo! nasayop ka. Dili ko demonyo. Hinuon, usa ko kaalagad sa Diyos nga makausa ni ana, nagpaulipon sa demonyo. Apan halapad ang pailob sa Diyos. Ug sama sa kalawran ang gidakon sa iyang paghatag o pasaylo. Padre Verde? Bisan pa og nagkabulingit na sa lapok ang kasing-kasing sa katao. Apan mahimo paghihapong papution kini sa Diyos. Mao ka na ang iyang pasalig o pasaylo alang sa mga magsasala. Sa mergwenza! Pahawa og ayaw nagipakita para ko. Lakaw kay tingalig makita ka pa di iho, Jomare! Ha? Ang former parish priest ay ito sa San Sebastian Martir? Ang gikasulti ni Tito Menard, Jom? Okay siya. Nalisuan mo to sa mayong pangisip. Og nagpaug-paug og bisan asan na paingon. Pero sa akong tanaw, formal malagi og liok. Hugaw lang kayo siya. Idaot pa unta nga maayo na siya sa hingpit o mag-usab na unta siya. Kay unsa man day siya? Badlungon? Oo, murag dili pare og kinaiya. Unsa man unta ang tuyo ni manako tiyatar sila. Brena, dili na nako kaya ang pagtago sa kamatuoran. Diha. Magayo ko ni mong pasaylo. Sa kanunay na ako pagpasakit mo. Ako masayod ko nga nung ingon niya itong akong gihimo. Human na, gibuhat na nimo. Napasakitan ako nimo sa makadagang higayon. Gikan pa sa bata ako. Brena, Kalimti na tiyatar sila. panahon na aron masayod ka sa kamatuoran. Bahin sa imong tinuod ka pagkatao. Unsay buot nimo ipasabot diha. Tiyatar sila. Dili ko ni mo iyaan, Brina. Ako ang tinuod ni mong inahan. Unsa? Maunay tinuod, Brina. Maunay ka matuuran nga di na yun ako kayang taguon pa, anak. Lagi mo ba kung ipatuog pagkaksod sa dugay panahon tiyatar sila? Nganong man? Brina. Brina, anak. Karoon lang ko nakamatunog igong higayon sa pagsulti kaniwas kamatuoran. Imo man ka na kong anak. Nganong wa man na mo gipabati na ako. Bisag sa buhat man lang unta. Hindi pa feel ni mo na ako nga naa ang inahano ni mong gugmaong pagpangga.
bahala na lang kung nagtuon akong iyaan, Ratika. Pero wala ni bubuhat, Wa, tiyatar sila. Dagmalog pang insulto mo akong natagamtaman gikan nimo. Wagali ko makabatsyag og pagpangga. Nagagipailap ako nimong iyaan, tika. Ay nakaroon mo sulti ka na nga inahan di ay, tika. Wa ka ba mauaw? Ha? Pasalaw ako, Brina. Kung tinuod nga inahan, tika. Ganong ingon ba ka ni anak katigaog palatian? Nga nawa man kay kaluoy. Anak, pasaylo ako. Kung pagyas man gani ka sa imong pagkaihan nga rin ako, karon ingnon ka. Mas nisamot nga pagyas ka sa imong pagkainan. Wala lang unta ka nagpailan ako sa matuon ni mong papel sa akong ginabuhi. Wala lang unta. Brina! Brina, anak! Brina! Dili ko makamasol niya. Kung dili pa siya makadawat na ko kung may matuon niya ang inahan. Sa kukinigtanan, hindi na siya nga kung masakitan kung dili. Lakip na sad si Ursula nga kung kaluhan at buhi pa siya. Kay gipugos ko siya may magpailang ina ni Brenda. Bisang dako siyang sopa. Unsa? Muna kibuhi ang revelasyon ni nang Tarsila. Bahin sa matuod ni mong pagkatao, Brenna. Oh, Miss Grisha. Hala, uy. Inahaday ni mo ang kiilan ni mong iyaan? Oh my God! How come nga naingon man, anak? Wala ko magsusi pa og dugang. Kay wa ko kiniikalipay. Mura ko ang munyeka nga ilalang giduwa-duwaan. Gisagitan kaayo ko. Nakasabot ko sa mong gipati, Bren. Miss Grisha. Tingali, ihinay-hinay na siyang nakonsensya. Maong giyag-yag na ni ang kamatuuran. Sakit gid kaayo ni alay nako. Wa kini na ko ikalipay. Abi ba na ko, tanang mga inahan, kaya ni sakripisyo ang kaugalingon alang sa anak. Dili man di ay. Kay palpak naman kani siya dihang iyaan pang pagpailan niya diha nimo. Kana, mao ka na ang kinaong ko niya. Gitaliktan ba lang din niyang iyang pagkainahan nimo? Aron ka lang sakiton. Ipatubag ko nun na niyang pangutana, happy, Brenna. Yang ang tanang kamatuoran. Ayaw lang ang giisip nga labing palaan. Ang mahitungod sa halad sa dugo o sa espiritu. Bisag unsa pa'y mahitabo. Ayaw og ayaw gyud pagluib. Kay lawas mo gyud unya og kalag. Maoy mahiagom og silot. Oh, Senyor Maynard Benavides. Inaot nga sa kang Sofronio. Matinud-anon ka sa unta sa kapatiran. Sukad pagid sa amahan mong supremo ang akong pagkamatinud-anon. Mo'y hinungdan nga lawas ko og kalag akong gisakripisyo. Tingali. Nakita ka na ni anhing Papa Benedicto. Apan-alang ka na ko. Si Sofronio maulang ang nakita ko og nailhan. Nalabihan ka matinud-anon sa kapatiran. Siya lang. Sir Maynard, Panugon nga himong sayo ang iyang kamatayon. Ug kalit pagayod nga nahanaw ang patay nining lawas.
Sa pagkatinuod lang, ang wa ni mo makita o wa yun ni mo masayri nga traidor, mao si Punyong. Okay. Taro sila. Mao rin tinuod. Traidor siya, Supremo Maynard. Nagkasulti ka lang ni Ana. Kaya may kasuya o may kasuko ka man kaniya. Senior Maynard, igo ko lang gisulting kamatuoran nga wa yun ni mo madiskubrihi katong tawhana. Sinvergüenza. Gusto na niya na tar sila. Ni panaw na si Sofronio. Kung ato lang siyang irespito. Igo na sa pagpanaot mo kaniya. Okay. Dili daw ko maghisgot og makadaot matot niya. Irespeto ko na lang sad ang iyang kapahulayang dayon. Apan dili ko mahimong kalimtan ang dakong sa nga nahimo niya nako. Gusto na lagi niya na tar sila. Igo na niya na. Sa ngunan tahinog ka. Saon sa man, Sir Maynard? Tar sila, wa naman si Punyong. Susiha ang mga butang nga tinaguan sod sa sikretong lawak. O, Senyor Maynard, Ikaw na saboy sa ngunan ko niini. Naaraman gihapon ang yawi sa sikretong butanganan niini. Nagihimo ni Punyong. matuman sa primo. Nasayo na si Brenna sa matuod niyang pagkatao, Jo Marie. Misulti na niya sinang Tarsila. Hinaot nga makatagunta ka na og kalinaw alang sa usag-usa kanila. Ambot lang ka ha. Kay lahi ang gipati karon ni Brenna. Ug nakasabot kay ko niya. May punto masab siya. Aw, hinuon sab. May punto mo sab si Brenna. Samtang si nang Tarsila, maglisod gid og depensa sa iyang mga katarungan. Kung nga nung gitago niyang kamatuoran, ug dili pa igo, gipasakitan pag niya si Brenna sud sa dugay panahon. Ambot ba saboy? Imbis nga maluoy ko ni nang Tarsila, no? Mas bisamot naman hinunong akong kalagot niya. Human ko mahibaw nga inahande siya ni Brenna. Krisha. Na di inahan nga ingon anak niya. Digid ko makarelate niya na kay nagdako ba ako ubos sa pag-atiman sa kong yaya ang Gracia. Swerte gyud kay ka sa imong yaya, Chom. Talagsaon na lang kaayo kang panahon ng sama niya. Buotan kayo akong yaya, Krisha. Pinahimutan kayong yung pagdisiplina nako. O gituluan ko niya bahin sa pagtulunan sa Diyos. Si Nutra sila. Tuwa sa siya pengon sa luyong Hey, bahin ng karambay. Jom? Naon sa ka? Jom Marie, kinsay kilili ni mo, oy. Kakuan, si Nang Tarsila ba? Tuwa na sab siya paingon sa luyo ni karambay. Kaya nga naman di ay. O sa day naadiha nga murag natingaman ka. Doon ay pipila ka mga karaan na kayong lawak sa silong. Ning karambay nga gituhuan kong sekreto gid kayo. O gituhuan sa dako nga double ang pultahan niini, Krisha. Unsa? Nagduda ko nga sa luyo nga bahin niini naasab kinilain nga pultahan. Pero, nganong ingon man ka ni anak no, Jom? Tuwa ang importante kayong mga butang sa kasaysayan nga gitipigan pag-ayo sukad sa panahon pa sa akong mga katiwangan nga may labot ang relihiyon. Unsa? Tingali, karon nga wa na sinoy Punyong. Sinang Tarsila na ang mo'y siguro'y gisagunan ni Papa Minad sa mga yawi sa sekretong lawak aning karampay sa mga benefides. Gusto ka? Panid-an ako sinang Tarsila? Sa ano kong ihap ang mga libro? Huwag binig tulo. Pulos para ba ito mga importante? Kinsam yung kayo naghilabot at mga libro ka. Kinahalang masayod ini ang Supremo. Dautan ning tilimadon alang sa kapatiran sa espiritual. Ikasuko yun unya ni niya. Magdali ko sa pagwaski ka nini.
Kalangkani. Di ko paano ko sa posible unyang reaksyon ni Senior Maynard Benavides. Ikasuko gid unya kini sa Supremo. Napadla ko na akong kanado. Ibutang ko na yung kiningyawi sa sekretong taguanan. Kinsam kay nangaha sa pagsunod sa mga sekretong lawak sa mga mahinungdanong basahon sa kasaysayan nga sirado man unta kini. Ug ang yawi, na ikaugali yung sekretong butanganan nga kamilang si Anhing Sofronio ug Senior Maynard, mo'y nahibaw kung hain kining dapita pahimutang. Simbergwensa! Ayaw niya ng kumidya hatar sila kay dili kinabayo. Nagsulti ko tinuod. Mo na ako nakita dito. Tulo ka mga dagkong libro sa karaang basahon mo'y nahanaw. Ang libro nga, kinuha pa sa akong mga katigwangan gikan sa Vatican. Ang libro ni Enoch, napabatar sila. Usa kini sa tulong nga nahanaw, Supremo Maynard. Unsa? No, dili ginitinud. Tawag si Jo Marie. Kay wailaing ni adinhi ang nagtinguha sa mga importante kay mga butang sa karaanan. Simberkwensa! Pero ang yawi, Senior Maynard, gitago man o sekretong butanganan nga kitarang tulos si Anhing Sofronio nga nasayod. Tar sila, unsa kining binuanga. Tinuod yughang patay na si Punyong, Sir Maynard. Oh, tar sila, unsa ko ganang pangutana. Sa ako nagisulti nimo, nga traidor siyang klasiha sa tao. Pero wag yun nimo, madiskubrihang tinuod. Mao susiyaw na, kung patay na maging tiroray si Sofronio. Sa Megwensa! Imo ba kong ibandaran sa angay kong buhaton? Masaylo ako, Supremo. Tawag si Jo Marie. Sultihin nga makigsulti ko niya. Ingna nga importante gyud kayong akong tuyo kaniya. Oo, Senior Maynard. Taan palagi ko. Dili madruing ang yang naong sa tumang kasako. Buiset. Nadamay naman hinong ko inang problema ka. Wakit mo abot siya pagduda nga patay ng buktot ka sa Sofronio o nagluib ni niya. Pagkalagot. Buiset. Unsa, nantar sila? Patuon ko ni Papa Maynard. O, Dong. Sige lang kaw. Adto na itong amahan mo. Oh, Kaya nga naman di ko nun nang. bitaw. Unsam day problema, nang? Dong Jo Marie, ang tulo ka mga importante kayong basahon sa kasaysayan nga gitipigan pa sa inyong katigwangan, nahanaw sa sekretong lawak nga gibutangan ni ini. Unsa? Maong lakaw, adto atong imong amahan, kay tingalig ikay sukit-sukiton adto. My God! Dili ka nga ikaw mo ay suspect nga mo ay nagkuha? Tingali. Mo na akong gituhuan. Jo Marie? Tinuod ba nga wa ka magkuha sa maong mga libro? Oh, lakip kasap, Krisha. Nagduda na ako nga ako may nagkuha. No. Pero, giklaro ko lang. Tulo ka mga importante kayong basahon sa kasaysayan ang nahanaw. Sama sa kalit nga pagkahanaw sa patayng lawas ni Noy Punyong. Lakaw na. Atuaon na si Tito Maynard. Niara ko kanunay ni mo, Jo Marie. Papa Maynard. Lingkod, Jo Marie. Lingkod nga. Ganina ra siyang nagsitutol na ako. Sa pagsuot pa lang nako din eh. Daw sa midatom na sa kung kinatipok ang sistema ang iyang pananaw. Naibaw ka naman tingali kung unsay nahitabo. Hinungdan nga gipatawag ko ikaw ni Tarsila.
Nasayod ako, pa. Bayon sa tulo ko mga libro nga nangawa. Jo Marie, angay pa ba kinina kung ipangutana ni mo? O dili na? Kinahanglan gini mong ipangutana aron matubag ti ka, pa. Para formalidad. Og aron sab kadipinsahan ako nga kung kaugalingon. Pues hain, Jo Marie. Pangutana ba lang na, pa? O akusasyon? Iho, Jo Marie. O salang kanila ni nang Tarsila ug ni Aning Punyong ang posibleng nikuha sa mga libro. Palihog lang, pa. Ayaw gipasangil ako kay wa ba ko moabot niya ng puntuha. Si Aning Noy Punyong lang mao'y naghupot sa yawi, di ba? Pero patay na si Noy Punyong, Jo Marie. What if niya itong buhi pa siya? Oh, Yes. Gideclare nga patay na apan. Misteryoso ang kalit nga paghanaw sa patayng lawas nini. Nga sa ato pa, daghan mga what ifs nga nagduwa-duwa sa tong kaisipan. Kana kung palawman lang gid nato ang pagpanabot. Di ba, Paminard? iho, Jo Marie. Pa. Tambag lang niya ako, ha? Paimbestigari kini. Paimbestigari og maayo kung tinuod ba gyud nga patay na si Noy Punyong. Kay tingali og nalinglak lang. Oh, Ang balaang kasulatan, nagtudlo nga kinahanglan kitang magmabinantayon. Ilabi na ning nahibilin nga katapusang mga adlaw. nabati ba nimo ang among panagsulti ni iho, Jo Marie? O, Senyor Minard, pintok manolti ang batanong Benavides. Nagmahay ko og nganong gipasagdan pagyud nako sa inkrasya. Sir, Nganong wa magyud ako siya pakganga. Aron dili makahuigo sa iyang mga pagpanudlo ni Jo Marie. Niadtong bata pa siya hangtod na sa pagdako na nini. busy kayo, dili ba? Busy sa imong mga negosyo o sa relihiyon. Nagsimba og nagampo kita sa atong giilang Dios gasungayan. Apan ang akong uniko iho. Ipasagdan ko nga magsimba sa Dios sa mga Kristiyano. Wa gina pagbasol nga maguna. Kanunay gina kining uhi, sir. Daway manulti og manglihok-lihok si Jo Marie. Sama yun siya ni Anhing Papa Benedicto Benavides, ang amahang supremo. Maningil man gyud ang napasagdang mga panid sa kagahapon, sir. Parehas na ako. Naningil na karon ang gipasagdan nakong kagahapon. Tar sila. Laban lang, Sir Minard. Laban lang yun. Unyan suman, nagkalalis mo sa imong amahan? Wag siya. Igo ko lang gipadayag ang unsay akong gituan. Jo Marie, Tinuod nga nagtinguha ko atong mga butanga kay tuyo kong tun-an ang mga kasaysayan sa kagahapon. Apan, sayang, kay may laing nakauna og hilabot nini. imposible nga sinoy Punyong kay patay naman. Kung tinuod man nga patay na siya, may posibilidad sad nga gikuha niya kini sa wa pa mahitabo ang trahedya diin kauban niya si Maki sakay sa akong auto, di ba? Unsa kit kang tinuuray nga nahitabo, no? Si Maki. Tingali og may namatikdan siya sa mga lihok ni Noy Punyong atong higayon nga kauban niya kini. Sa wa pa sila madiskasya. Bitaw, pangutanaw niya si Maki, bahin ana. Nagdodagid ko nga dako pang buhi si Noy Punyong. Wa siya mamatay. Jo Marie, Malipay yun ko kung buhi pa si Noy Punyong. Brena? Bren, Sama naman gud siya sa kumatuod nga man. O gisakitan kaayo ko sa iyang gidangatan. Dili pa igo nga nakabsan siya human na disgrasya. Kalit pagin nga nahanaw ang patay ni ining lawas sud sa morgue sa ospital. Brenna, Nakasabot ko si mong gibati, Brena. Kay mismo ako, nakasaksi nga mas gipangga kaniya. Nga laing tao kaysa giisip ni mong iyan. Kinsa ning bago lang, nagpaila nga mo'y matuod ni mong inahan.
Usahay makaingon ko sa akong kaugalingon. Nga unta. Sinoy po yung nalang mo inahimo na akong amahan. Siya na lang unta. Brenna, gusto na please. Iko na. Miss Grisha, gianog na lang ko sa presensya ni Noy Punyong. Nga sayo ra kaya siyang gikuha sa Ginoo gikan ako. Miss Grisha, nasaksihan ko ang paghilak ni Brina sa inyong otobangan ni Chumari. Samtang gihandom niya si Punyong. Handumon magyud ang mga maayong buhat ng Tarsila. Gibasulan ko na ang tanan ako mga sayop sa kagahapon. Labi na kay hinay-hinay na kinin nagtuliso ka na ako, Grisha. Muprang kalagit ko nimo nang, ha? Bisan ako, naglakot nimo. Tungod sa dili nimo maayong pagtratay ni Prana, iyaan pagganit niya, mo'y akong nahibawan atong higayuna, ha? Mas misamot pa sa dihang nasayran sa pnako nga inahan yun di ay kaniya. Ah, how come? Nga nabuhat nimo sa kaugalingon nimong anak. Miss Grisha, sa ako nang giingon ni Musunahan nga ako na itong gibasulan. Lawom kaayo ang uwat sa samad nga kikulit nimo sa dughan ni Brana. Tabangi ko, Miss Grisha. Aron mabalik na rin ako ang pagtahon ni Brina. Gimingaw na ko sa kanhing Brina nga mapinanggaon o matinahuron. Bisag na pasakitan ako siya. Oh, mo na'y pagkaingnon nang. Nga ang pailop sa tao, doon na gyuday kinutuban. Mapupos man gyud, labi pag sobra na. Pero sige lang, suwayan lang nako. Salamat, Miss Grisha. Di lang sab ko mapasalik ha, nga kaya na akong i-handle. Kay narbasad na'y baruganan si Brana, nga angay sab na akong irespeto. Salamat sa pag-asikaso ni Mukang Maki pa, ha? Wag ni mo siya pasagdi, hangtod nga nagkaanam na siya og ka-recover. Ato siyang obligasyon kay empleyado rin mo siya. Imong personal driver. Imong alalay. Ato napahimutan na taon sa ward, aning ospital nga iyang gibalhinan, ikan sa ICU. Giyatagan ko na sabto og kwarta si Pilar. Nya iyang inahan. Kaya gusto na mauli sa sirat. Uban masiguro nga luwas na ang kahimtang ni Maki. Muna rin ko ni Muglakaw. May pakikitaan pa ko iho Chomari. Okay. Sige pa. Padayon na. Oh. Ang sunod akong susiyon. Mao ang background sa doktor nga ni issue og declaration nga dead on arrival. Sinoy po niyo sa paghilanding ni ini aning ospital atol sa maong trahedya. Nagklaro og nailan ko na gyud ang duha ka mga doktor. Kamoy daling ni atiman nila ni Punyong og Maki. Sa dihang hida sila ning ospital atol sa maong trahedya. Ang duha pulos mga tinatakan ug mga kalabira ang kilid sa ilang may liog. Sa ato pa, mga antagonista sila. Ayag na ang kasiguruhan nga masayran ko ang matuod nga pahin sa kalit kayong pagkahanaw ni Punyong. Sud sa morgue yan ng ospital. Dr. Vernelio o Dr. Brildo. Ipasugat ko na kamo ni kamatayon. Mag-una kamo sa impyerno. Mga antagonistang satanista. Sin vergüenza. Hello, Yaya Ingrasya? Kumusta mo diya sa La Tierra, Dumjo Mari? Okay naman din Yaya. Bisa no na'y hulga sa kinaiyahan pero wa may panik. Pastiglad, dinhi sa syudad dong. Basta magkabalita bahin sa sitwasyon diha. Pangulbaan gyud uy, panguyawan. Padayon bagyapon puwahon ang kalangitan din Yaya. Tungod ko na sa gibugwak nga baga kayong aso sa bulkan nga kolor puwahon. Hangtod pa di ay karon, padayon pa ang puwahon. Nga kalangitan diyan dapita. Oo, Yaya Ingrasya. Uy, pamauli ka mo nga rin sa syudad. Kay tingali og unsay kahimtang kinahilad man niya ng bulkan sa Olympus karon. Wa kaya ngay kabalakan Yaya.
Safe ang tanan nga komunidad dinhi. Mao kanay gipasalig sa matag LGUs nga nagpalibot sa dakong bulkan sa Olympus. Nga murag paingon gyud tingali ni sa pag-alboroto. Padanglit gani ug magkinaunsa. Larga bayagin mo dayon diri sa syudad ha. Yaya Gracia, yes. Si Dumaki, kumusta naman ang iyang kahimtang Dong Jumari? Ni ako karon sa ospital, Yaya. O kaluoy sa Ginoo. Paingon na sa pagka-recover gyud sa hingpit ang akong driver town. Gibalhin ni gyud gani siya sa ward. Maayo kay gigawas na siya sa ICU Dong. Yaya. Si mama niya bilang naapagihapon diha no. Yaya, niya pa. Pero mupauli na po ni siya karon. Man masiguro nga medyo okay na ang kahimtang ni Maki. Kumusta ka, Maki? Dong Jumari, matirang matibay. Kana. Magig kinay maayaw, Maki. Believe ko ni mo sa imong kaligon. Strong yung ka. Samtang si Noipon yung gideklarar nga dead on arrival. Dong Jumari, pon, dong. Istoryahan na yun nga tabahin ni anak. Maki, unsay bot mo ipasabot? Basta, dong, magsulti raw niya lagi ta. Sige. Okay. Nagsabot ko, Maki. Sige, magsulti raw niya tana. Pagpakayog dali, ha? Si mama ni mo pilang, mupauli na ba syudad? Ako naghangyo ni mama nga mo pauli na kayo okay na. Pero nga naman, mas mayo nga niya siya nga magkaatiman ni mo. Siguridad sa kong inahan mo akong gihuna-huna Dong Jumari. Unsay buot ni mong ipasabot anang pagkasultihan ni mo di ay? Ha, Maki? Masayrano niya nila nga nakagawas na kugikan sa ICU. Ang gibalhin na ward. Ipakuot niya ako. Patyon ko nila. Maki? Muhangyo ko ni mo Dong Jumari. Sige, unsa ka na, ha? Napalihog si Sir Maynard. Nga pabantayan ko tungod sa sikreto nga akong nahibawaan. Maki. Sultihan ko niya na sa papaminat. Matirang matibay, Dong Jumari. Matirang matibay. Maki. Safety na si Maki dito sa ospital, Jomari. May nagbantay rin kaniya. Paminhart, hanglod ka ron, wa pa ko'y igong nasabtan tungod kay wa pagid kami magkasultig dugay ni Maki. Jomari, nakasuod na sa Leatera ang giisip na mong mga antagonista. Paminhart. Dako gyud ang posibilidad nga buhi pa si Sofronio apan gitaguan siya karon sa mga antagonista. Sambergwensa. Paminhart, balik sa Diyos pa. Kay andam gyud siya nga mudawat ka ni mo balik. Usa to? Usang gisulti nimo? Balik sa Diyos. Balik niya, Paminhart. Samtang may panahon pa. Sambergwensa! Wa ka mahibaw ni nang gipanulti mo Batanong Buenavides! At ang lain pang sumpay ng sigilado na sinuwat ni Marvin Sanchez Cabalguero. Tira del Sol. Kapag ko na o subscribe sa aking YouTube channel, ikaw kayong salamat sa inyong pagganunayong pagpaminaw.